Balbacoa. Ako sa rin pabukalan. Bulan ako gliso. Og luya para makumot. So mo na atong ingredients sa atong balbacoa. So sili nga plastic, espada, loya, wa na ko paniti. Bombay, aog ahos. Ya. Dere star anis, dahonan. Kailan mo ni? Tangad. Ang aog Sprite gamay. Pork and beans, ground pepper, dibol oil, tomato sauce, butter, black beans. So, mauna sila itong isagol. Father's Day man magluto tag balbacoa. Nibukal na. Okay, nibukal na. Uglata na siguro na ito ang panit. 1 hour may kapendre. Ayay. Tak na dyan siya. Mas tinidor. Panginito na tong kaha. Kaya magisalta og lamas. Karon, init na. Atong ibutang ang mantika. So, init ang mantika. Sugon ako og gisal. Nahon ako ang loya. Loya. Sunod na ko ang onion. Sunod ang garlic. So ang panit. Wala na ito. Palhin kay wala na kasulangan. Wala na kasulangan. Ang balbacoa makita. So, timpla na ta. Ito na ang butangan og tomato paste. Out of sauce dahil. Paste na lang. Tingnan natin kumay naman ito. Ayun. Add ko na ito na dari ang pork and beans. Look. Dayon peanut butter.
Pira doha ka kutsara. Ang sagol, gamay ra man eh. Black beans. Sagol lang po na ito diri ang sili espada o plastic. Og ang hangad mot. Pepper. Salt. Ayun, Sprite. May lang. Sa gula lang po na ito ang kanin. Dahunan. Kung gahi nga part. Humot na kaayo. Tabunan ha. Star anise. So nibukal na siya. Pangablihan. Mutaw ay. Muting tangat. Ito na ning tilawan. Oh. Kung kita pa ninyo. Tara. Sus. Oh. Father's Day maron. Mana ito ang putahe. Para ni sa tanang mga papa. Happy Father's Day tanan di ay. Ang mga papa diha nga hilig og balbacoa o para ato ni tanan. Lami kay ni samot na pa Red Horse. Lagi ni Red Horse unya. Ilawan. Lami na kay naong. Lami na kay naong. Yan. Sakto na. Sakto na timpla. Ito lang iadang ako ang dahunan. Ito ako magbutag sili sa ako ang kuan plato kay na may mukhaon mga bata ni. Kaon po na sila mga balbacoa. Kuang kog mani ani o may mani gud. Ito sa gulan dagman ni pod. So, lato na atong balbacoa. Mana ni siya? Aha. Uy. Mga daara, mga panit ra manggod ni ona. Oh, lata na kay ni. Oh, sus. Okay guys, daghang salamat sa pagtan-aw. Palihog kog subscribe and share, like pod. Happy Father's Day. So dara ang balbacoa. Lame kayo. Mana siya? Parisa ginamos. Sus. Good luck lang ani. Mana siya no?